Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. Usbon ko, maing buntag. Maing buntag ko saan? Oh. Ang akong ngalan mo si Brad Dennis Abarkis. Unya, atong basahon ang roles sa debate. Una, gamiton bisan unsa na standard reference o Biblia. Ikaduha, dili mo bawas sa tema, higil mong diprimahan. Ikasulod, badlongon, moderator, ang katwa. Ikaapat, ang dili mapatuo sa moderator, sipon nga pildi, moderator kung bayad. Ikalimang roles, ginabili ang paglikop og mga masakit ng pulong. Ikaunong, gidili ang or mga personal attack sa imong debate. Ikapito, ang dili nakatubag sa pangutana sa katulo kahigayon. Isipon nga pildi. Usbon ko, ang dili makatubag sa pangutana katulo kahigayon. Isipon nga pildi. Ikawalo, ang pangutana hiyaom sa tema o gitamayag. Dapat masigon sa tema o gitamayag sa maong debate. Ikasiyam, dili obligado nga mutubag sa pangutana ang mga debaters kung kini gawas sa tema ug wala sa gitamayag. Ikanapo, categorical question must be answered categorically. Apan, matagan og 30 segundos to explain, to clarify his answer. Usman gubad, dapat kategorikal ang imong tubag o sa tubag sa tikas o kategorikal nga pagkatagan o explanation sod sa 30 segundos. O karon atong basahon ang inyong tema. Ang tema sumala sa inyong gitaymahan o gisabutan, pamatud-an ang adlaw gibahulan sa Sabado, gisupat ni Jesus. Sumala sa Biblia o referensya. Affirmative side, igsuong Jacob Lobadinas, RCC. Negative side, ikaw, si Dan Maasin, SDA Defender. O karon atong sugdan ang maong debate inaagi sa maong 15 minutos nga pabarog sa affirmative side. Okay. Okay, Brad M. Go. Okay na, Brad, ha? Okay na, start ang time. Payong buntag sa akong katbang, si Brad M. Dan Maasin, no? Sa Badista. Ang persona sa karon mao ang pagpamasuod sa tema nga among gisabutan nga pamatud-an ko, no, nga ang Sabado nga igpapahulay gisupak ni Hesus, no, gisupak ni Hesus sumala sa Biblia og referensya. Una sa tanan, kini akong pagpamatuod nga gisupak ni Hesus, duna na ni siya tagna, no, duna na ni siya tagna. Unsa man kining tagna? Kung maghisgot kag tagna, klaro kay ni gisgutan na dinhi sa daan tugon. Kung atong paklion ang Biblia kay sumala man sa Biblia ang among tema, ako sa paklion ang Oseas 2:11. Klaro kayo nga ang balaang kasulatan, no, ang Biblia naghisgot nga ang igpapahulay nga Sabado, ang Sabat nga Sabado, pahunungon sa atong Ginoo. Mabasa nila to sa Oseas 2:11. Oseas 2:11 ningon ang Ginoo, pahunungon ko ang igpapahulay, iya pahunungon ang adlaw igpapahulay na Sabado.
Mao na atong mabasa sa Oseas 2:11. Atong basahon ay nagmayom yun ato ning basahon. Oseas 2:11 nag-ingon ang atong Ginoo ato ning paminawon kay pulong man ni sa Ginoo mga igsoon. Ingon ni atong mabasa gumikan sa tong tema nga sumala mas Biblia. Oseas, akong paklios ang Oseas ng kay nagpuan mo dyan siya. No? Oseas 2:11. No? At mga taon, ikot mo kaning Oseas. Oh. Nag-ingon ang atong Ginoo nagto kang Oseas. Hindi atong mabasa at basahan. O pahunungon ko ang tanan niyang kalipay, ang iyang mga pangilin, mga bag-ong subang sa bulan, o mga adlaw igpapahulay sa Sabado, o ang tanang gitagal niya, o mga pangilin. Sa Bulgata Latina, nag-ingon din nga pahunungon ang Sabado. No? Nag-ingon din sa may balita, ang iyang mga pangilin, mga bag-ong subang sa bulan, mga adlaw igpapahulay. Sa Bulgata Latina, o ang Sabado. Pahunungon sa atong Ginoo. Klaro tinaw mabasa nga pahunungon ang Sabado. Mo naging stagna. Stagna pa lang nadaan. Ngano pahunungon man sa Ginoo ang Sabado? Ngaling mingon ni ako katbang wa ba mi magtimag pahunong. Ang timag gisupak man, no? Sige lang ato lang nang ako pa maning ako pa maning pabarog, no? Buwa ra yata sa tima ng mga son. Ngano pahunungon man sa tong Ginoo? Kay wa di ay nakatuman aning Sabado, no? Nabasa na to sa Ezekiel 20:12. Nag-ingon sa Ezekiel 20:12 nga ang inyong mga anak, inyong mga katigulangan, wala katuman sa adlaw igpapahuling Sabado. Todo Ezekiel 21. Hindi na ito mabasa, ha? Basa na to. Apan ang ilang mga anak, misukol ka na to. Wala nila tumana ang akong mga sugo na may untay makaluwas kanila. Kung ilang tumanon, gipasipad-an nagyod nila ang akong mga adlaw igpapahulay nga Sabado. O wala nila tumana. Duman ka na. Mao dayeng rason ngano pahunungon sa Ginoo ang adlaw igpapahulay nga Sabado kay wa di ay nakatuman. Astang ilang mga anak, astang mga katigulangan wa katuman. Mo to ningaw na yon ang Ginoo. Dili na pagapahinumduman ang Sabado nga igpapahulay. Nabasa na to sa Lamentaciones 2:6. Mo na nga wa may nakatuman, mo na pahunungon sa Ginoo. Pag-abot sa Lamentaciones 2:6, ang Sabat nga Sabado, ang adlaw igpapahulay nga Sabado, dili na pagahinumduman. Pusa kay dili naman pagapahinumduman, adi na jud ta maghinumdumanin. Mao ni akong katbang ano sige sila hinumduman ning Sabado nga dili naman hinumduman. Dunay bag-ong hinumduman. Muna pag-abot sa New Testament, ay tagna pa man tong Oseas 2:11 nga pahunungon ang Sabado. Pag-abot sa Juan, pag-abot sa ni Kristos bag-ong tugon, gituman na jud ang tagna. Diyon sa niya pamaagi pagtumas tagna nga pahunungon. Iyang gisupak ang adlaw igpapahulay sa Sabado. Nakabasa na to ha? Kung gisupak ba ni Jesus ang adlaw igpapahulay sa Sabado? Nakapapamatuod ko. Nakamatud-an jud ako mahigsoon. Kay tagna pa man sa Oseas kay pahunungon. Giunsa man ni pagtuman nga gipahunong. Pinagis pagsupak ni Jesus. Ingon ni nato mabasa. Ang Biblia, ang dating Biblia, no? Ingon din ni. Juan 5:18 nag-ingon din ni. Dahil dito, ngayon lalo nang pinagsisikapan ng mga Hudyo na siya'y patayin sapagkat hindi lamang sinira ang araw ng Sabat o Sabado, kundi tinawag din naman niya kaniyang sariling ama ang Diyos na siya'y nakipantay sa Diyos. Klaro, Brother Im, nakapamatuod ko stima nga gisupak ni Jesus ang adlang papahulay sa Sabado. Kay unsay gingon dinhi sa Juan 5:18, dahil dito ngayon lalo nang pinagsisikapan ng mga Hudyo na siya'y patayin sapagkat hindi lamang sinira ang araw ng Sabat. Liman ka na. Sinira
guba ang araw ng Sabado. Ato ba sa Binisaya? Juan 5:12. Giunsa ni Jesus ang Sabat nga Sabado? Iyang gisira, no? Iyang sinira. Ingon din niya, mabasa na to. Sa Binisaya. Og mao kini ang hinungdan nganong misamot pa ang tinguha sa mga Hudyo sa patay kaniya. Dili lamang tungod kay gilapas niya, limang ka gilapas niya ang adlaw igpapahulay nga Sabado. Gilapas gabi ay gabiin. Sumala na mabasa. Mas Biblia ta. Mabasa mo din sa Biblia ni Juan. Gilapas ni Jesus ang adlaw igpapahulay nga Sabado. Bosa. Kung ni Kristo sa kumanon ato sa gilapason. Kay si Kristo kapag nagtingnan man nasa 2 Pedro 1:21-22 matod pa ni Apostol Pedro, si Kristo mo atong sundon, si Kristo atong kapanagingan. Busa kung si Kristo atong sundon, kung sa may gibuhat ni Kristo, gilapas, bungkag ang Sabado. Muna ato sang sundon si Kristo pa kung sa natong Sabado. Pero karon dili man trabaho na ko ang pagsupag sa Sabado. 8 minutes and 19 seconds. So napakay mga 15 mga 7 minutes. Sige, Mga sige. bansa mo. Paano na ko alarm nilang ko kung magawa na ha. Pagawa lang ko brad. Sige, Na start kung na, Brad. Sige, Time na? start na, Brad. Sige, time. Sige. Moto padayon ta. Moto nga pag-abot ni Hesus dinhi sa bag-ong tugon, klaro kayo nga gisupak ni Hesus ang adlaw igpapahulay. Ug mao na nga sa tema namo, klaro kayo nga sumala sa Biblia, pamatud-an ako nga gisupak ni Hesus ang adlaw igpapahulay nga Sabado. Ug kini nga igpapahulay nga gisgutan sa Juan 5:18, ini dili ni siya Domingo kun dili Sabado. Sato pa ang Sabado nga igpapahulay gisupak, no, dili ni nila ipasangil kung Domingo man nga ipapahulay. Kaya mismo sila wala mo ila nga kini Domingo adlaw igpapahulay. So na nga sa ari ko sa referensya, no, sa referensya nga ako lang ning lakbitan ako nga kining 7th day o Sabado for Jewish, no, sa para sa mga Hudiyo. O kining Sunday for Christian. Nabasa na nato sa Oxford Dictionary, no? Klaro kayo. Mo na nga kanang Sabado nga igpapahulay alang usab kana sa mga Hudiyo, sato pa kay sa mga Hudiyo, sato pa do na po ay para sa mga Kristiyanos pod nga ipapahulay kay para mas mga Hudiyo for Jewish man. Sato pa do na sa ay Sabbath na dili para sa mga Hudiyo. Kung kini ang Sunday nga igpapahulay for Christian. Kung ang kining Sabado nga igpapahulay, gitinaw, klaro kayo, nga gibungkag o gisupak ni Jesus ang adlaw igpapahulay ng Sabado. Klaro kay nang mabasa mga igsoon, no? Kay sumala man sa Biblia, busa ako nang napamatud-an, sumala dyan sa Biblia, nga gisupak ni Jesus ang adlaw igpapahulay. O sa Colosas 2:14-16 na ningon Diyos si Apostol San Pablo sa iyang pamahayag, ningon dinhi atong basahon sa napapas na niya ang sulat nga nagbabag bato kanato pinaagi sa ipatuman niini og kini iyang gikuha sa atong agianan o gilansang sa cross. Ang mga pamunuan o ang kagamahanan iyang gihubuan sa mga hinagiban o iyang gipasundayag sa kadaghanan diha sa iyang pagdaog bato kanila pinagi sa cross. 16. Busa ayaw tuguti nga adunay maghukom kaninyo bahin sa kanunon o ilimnon o mahitungod sa pangilin o sa bulan nga bag-ong subang o sa mga adlaw igpapahulay. Kini sila, ningon kay kini sila sa tapa katong gipanghisgutan ni Apostol Pablo. Mga bag-ong subang sa bulan, mga adlaw igpapahulay, mga ilimnon, mga pagkaon, kini sila
landong lamang sa butang nga umaabot apan ang katumanan, apan ang lawas ang katumanan iya ni Kristo. Sa pagkatapos mga subang bulan, mga adlay papahulay, gitapos dito mga isuon, no? Gitapos dito. Diin ni matapos kining mga gipanghisgutan ni Apostol Pablo. Panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Kay si Kristo din mga isuon, mao dito'y landong. Ha? Mao dito'y landong, no? Landong si Kristo din mao di ay ang gilandungan. Katong mga ilimno, katong mga bag-ong subang bulan, adli papahulay, mga landong to sila. Ang gilandungan mao si Jesus. Mao na pag-abot ni Jesus, kung sa gibuhat ni Jesus sa Juan 5:18, niabot naman gilandungan. O kiyang gisupak ang adlaw igpapahulay nga Sabado. Kinsay na mahayag ana? Si Juan jud mismo mo'y namahayag ana. Tingalig mingon na akong katba nga butang-butang ra man na, no? Kuan day na ang akusar ako nuna. Gikar ako nuna sa mga Hudiyo, dili ko nuna. Wa kuno moingon si Kristo nga gisupak na ako ang adlaw papahulay. Dili na mistil mo angkon pa si Jesus. Kay klaro man ang gibuhat ni Jesus nga gisupak jud ang adlaw papahulay sa Sabado. Kay ngano makaingon man ko nga dili na akusar. Kay una, ngano moingon ko dili akusar? Kay kung imong basahon ang Juan 5:18 bisag basahon nimo tibuok chapter, di jud ka kabasa akusar. Kay klaro man kayo. Juan 5:1-18 bisag basahon nimo ang tibuok chapter. Ako nang hagit sa akong katbang. Kung makabasa siya word litra por litra akusar diha sa Juan 5:1-18 nga akong gigamit. 5:18 nga akong gigamit. Mabasa niya akusar. Kaya moangkon ko nga wala ko kapamatod sa kuntino. Klaro magay na dili man ni akusar. Kaya nga naman, kung imong sugdon basa ang bersikulo 9, dihay usa ka bakul, no, makasison. Nya giayon ni Jesus panahon sa adlaw papahulay. Pero kato pag-ayon ni Jesus, dili to mo ipaglapas. Dili to mo ipagsupak. Dili to mo ipagsupak sa adlaw papahulay Sabado. Ang pag-ayo kay dili man supak des balaod. Ningon si Jesus, ang pag-ayos masakiton dili supak sa balaod. Dili supak sa balaod. Sa pag dili dito kato pag-ayon ni Jesus. Dili dito supak. Dili to mo ipagsupak sa adlaw papahulay. Unsa man day pagsupak sa adlaw papahulay? Kadtong bakol iyang gingon dag-a ang imong higaanan pas-ana na kay bawal kato mautoy pagsupak moto pag ingon dito nga gisupak ni Jesus ang adlaw ipapahulay kay naman kay gibuhat nga supak katong iyang gibuhat nga iyang gipapasan ang bakol mautoy pagsupak sa adlaw ipapahulay ngano pagsupak man kay sa Jeremias 17:21 panahon sa adlaw ipapahulay nga Sabado walay bisan unsang pas-anunon. Di man ka panahon di sa papahulay, walay pas-anunon. No, walay pas-anunon bisag unsa. Unya sa gibuhat ni Jesus, iyang gingnan ang katong bakol na iyang giayo. Pas-ana ang imong higdaanan. Nya, unsa man tong adlaw? Sabado man to, panahon man to sa adlaw papahulay. Adlaw tong ipapahulay katong panahon na pag-ingon ni Jesus nga pas-ana ang imong higdaanan. Nya, matod pa sa Jeremias 17:21, walay bisan unsang pas-anunon. Kato pa, klaro jud nga gisupak ni Jesus ang adlaw ipapahulay. Ang pagsupak ni Jesus sa adlaw ipapahulay dili katong pagpangayog masakiton. Kay okay ra man mangayog masakiton, wala man na ibawal sa balaod. Kay si Jesus naman mo'y ningon nga dili supak sa atong balaod ang pag-ayog masakiton. Unsa din ang pagsupak ni Jesus sa adlaw papahulay kadtong iyang buhat naningon siya bad-a imong higdaanan pas-ana na kadto pagsupak to sa adlaw ipapahulay kadto siya Time na Brad. daghang salamat Brad mao say pagtuan sige Brad pailan ni panon. Okay Brad sanangon sa pangutan na doon na tayo 10 minutes cross examination karon imo ng panahon sa pagnigar sa maong imong side sa SBA. Okay. Brad. Ang buntag Brad si Carlo. Ang buntag Brad, DM. Una na ko pangutana confirmation lang kanay kung kana bang pulong nga gisupak no sa imo ang tema nimo
Bot ba ipasabot ana nga iyang gilapas ang ipapahulay nga Sabado? Gilapas jud Brad kay darat Okay, mga okay. gilapas jud kay sa Juan 5:18 klaro kayo mabasa nga gilapas ang Sabat, no? Sabado ba? Okay. Next question. Okay na ka? Okay na Okay na Brad. sa imong sabat? Okay na. Next question. Unsa man ang gilapas di sa Juan 5:18? Unsa man ang gilapas ni Kristo sa adlawng Sabado? Oh. Ang gilapas unsa man ang gilapas ni Hesus diha sa adlawng Sabado. Kadto na kung naminaw pa lang ka sa akong pamahayag pag ganina bag-o pa lang no. Kadtong iyang giingon gani nga katong bakol dad-a ang higaanan pas-ana na iyang gipapas-an mao naig paglapas ni Hesus panahon sa adlaw igpapahulay nga Sabado. Meaning gilapas matud pang Juan sa 5:18 gilapas ni Hesus ang adlaw igpapahulay nga Sabado kay iyang gipapas-an ang masakiton sa iyang higdaanan. Ya, bawal man na sa adlaw Mr. Moderator, igpapahulay. 30 seconds lang explanation. Murag sobra naman to. Okay, Brad. Mr. Moderator ni. Murag lapas naman sa 30 seconds lagi. Nalapas sa Okay. nalapas na. Lagpas na siya ba? Lapaw na siya sa 30 seconds ang explanation niya. Okay, o sa may imong bukutan na, Osma imong bukutan na, Brad. Next question ako. Next question na. Okay, next question na. Matod ka nimo katong pag ayo niya katong pagsugo niya sa masakiton sa pagpasan sa iyahang higdaanan mao to iyang gilapas. Mao basab na ang hinungdan nganong gihingabot si Kristo sa mga Hudiyo nga patyon siya. Ano to ba? Doon na pa'y daghan nga rason. No, diha ba sa Juan 5:18? Ang rason ba or matawag na to nga ang rason ba diha sa Juan 5:18 nganong gihingabot si Kristo nga patyon sa mga Hudiyo tungod ba kay iyang gisugo ang usa ka lupog nga pas-anon ang iyahang higdaan? Ang rason, Brad, usa ni karason, ang usa jud sa rason, Brad, daghang pagrason na kay usa ra man karason. Usa No, No. sa Juan 5:18 ako sa Juan 5:18. Moderator ni dapat isig minaway aron magdungog ang isig usa. Sige, barayon, Brad. Okay. So, Mr. Moderator, klaro i-clarify lang nako ha. Ang akong pangutana based sa Juan 5:18, so dili lain sa ubang sitas. Kay ba Okay. ko nga napay uban nga mga akusasyon or kanang mga rason nganong gihingabot ang mga nganong gihingabot si Kristo. But din ang akong pangutana, Mr. Moderator, naa sa Juan 5:18 diha ang basis. So, usbo na ko ang pangutana, Mr. Moderator, based sa Juan 5:18, kana bang pagsugo ni Kristo ni Kristo sa pagpasan sa mga sa katong higdaan sa katong lupog mao ba to ang hinungdan nganong gihingabot si Kristo Okay, nga patyon sa mga Dios? ang imong pangutana ngadto sa imong kadebate sigon sa Juan 5:18 nga teksto ug dili mo gawas ug moambak sa lain teksto. Okay ba? Sige, mo man Moderator. Based sa Juan 5:18. Sige. Dara tubag Bradan Masin. O sana ragi siya karason, no kay mao may gingon sa 5:18. Mao kini ang tinguhas mga Hudiyo pagpatay kaniya. Dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlay papahulay Sabado. Meaning mao hinungdan sad nga si Jesus patyon sa mga Hudiyo kay gilapas niya ang adlay papahulay Sabado. Pero do na pay daghang rason. Katubag ang pangutana, sunod pangutana. Ako hangyo lang sa akong katbang no, responsive lang. Ang akong pangutana, klaro na ko. Diha ba sa Juan 5:18 kay matod pagod nimo sa akong pangutana ganiha nga ug unsay iyang gilapas sa adlong igpapahulay matod pa nimo kadtong pagsugo niya sa bakol nga sa lupog nga pas-anon ang iyahang itawagan ng katong higdaan. So akong clarification diha sa Juan 5:18 mao ba na ang rason nganong gitinguha siya
nga pat-iyon sa mga Hudiyo. Okay Brad, ito pag nasa ato ang katbang maobang rason, usana ka rason yang tubag. Usada ka rason ang tubag niya. So naapay laing rason. So doon na pala yung rason. Sige. Base sa Juan 5:18. Oh, anong tubag Brad? Moingon gani ko mausara na maunay usa ka rason, meaning doon na pay laing rason. Okay. Oh, doon na pay laing rason. Base sa Juan 5:18 unsa pa may laing rason diha sa Juan 5:18 nga nang gingabot yang patyon siya. Anong tubag? Doon na pay laing rason. Kini ang laing rason. Iyang gipakasama ang iyang kagalingon sa Dios. Oh, kana. Bisa atong mabasa sa 5:18. Iyang Okay. gipakasama ni Kristo iyang kagalingon sa Dios. Ah. Ang tubag ni Creator. Sige kay Tubag mo pang na sa ang usa ka rason, doon na pay laing rason. Tubag niya. What sabtan sa akong katbang nga ako ang pangutana pero sige lang clarify ko lang na karon sa ako ang Okay, diha. At base sa Juan 5:18 kay mao mong gid ni gamit nimo. Kinsa may nagtinguha sa pagpatay kang Kristo? Kadtong nagtuo nga iyang gilapas ang Sabat o ang nagtuo o ang wala nagtuo? Mr. Moderator, ang iyang pangutana gawa sa tima. Naghisgot naman ni adto naman hinom siya sa katong nagpatay, nagtinguha ni Jesus. Gawa akong balikon ang iyang tima. May tungod ra sa adlaw nga bahulay sa Sabado nga gisupat. Ayaw pag-abot ngadto sa laing tima. Kunya ang imong pangutana bali kog usba aron masigon pod sa tima ninyo. Okay, Mr. Moderator. Naa sa rules nga ang pangutana So, nakabase, paminaw. Ang sa rules nakabase sa gipamahayag. O siya sa iyang gigamit sa iyang pagpamahayag ang Juan 5:18. Maunang ako siyang gipangutana. Kung iyang gihuna-huna nga kining Juan 5:18 gawas ni sa iyang tima, untawan ni niya gamita. Pero kay iyang naning gigamit, buot ipasabot. Ha? akong ihata si mong katbang. Ang maong imong pangutana, usbag pangutana Brad. Oo. Tapos mo na ako pangutana nga kay be responsive lang. Be responsive lang para nindot. Atong oras, na kay 1 minute, hapit na mapupos mo 1 minute. 1 minute, 6 pala ganit na ko, 6 minutes pala ganit ako na konsumo. Sige, ang imong 6 minutes, gamita diha. Okay. Namatay man to. Kanya nag-objection man siya, so akong gi-post. Kay objection god, so mag-object dapat i-post nimo ang time. So, namatay yung itong tawag ganiha, mao pud akong gi-post. So 6 minutes. 6 minutes pa akong wala konsumo na ako 4 minutes. Okay. Next question. Next question. Resume ang time. Resume ang time. Okay, next question. Kinsa may nagtinguha sa pagpatay kang Kristo based sa Juan 5:18? Ang nagtuo nga iyang gilapas ang Sabat o ang katong wala magtuo? Kung mangutana kag 15 nagtinguha, wa ko kailasngan kay nangutana ko kag 15. Ngaan man na imong pangutana? Ang pangutana diha, imong pangutana sayo kay nangutana mo kag 15. Wa ko kabaw 15 ning mga Hudiyo ha kisay nganan ni. Pero ang akong matubag nimo, ang nagtinguha ni Jesus mga Hudiyo. Kung mangutana nag 15, wa ko kailasngan Brad. Natubag yung pangutana. Di ba? Okay. Muna na Brad. Okay, pag mag-ingong kinsa, dili bot ipasabot nga ngalan mo igipasabot. Ang nagpasabot ana ang individual or ang persona mo igipasabot. Ang akong gipangutana klaro. Kinsa mo nagtinguha sa pagpatay kang Kristo? Kini bang kategorikal ha? Kini bang nagtuo nga iyang gilapas ang Sabat o kining wala magtuo nga iyang gilapas ang Sabat? Diha sa 1:5. Sige. Kinsa ko noy patay, nagtingo pagpatay ni Kristo. Ato balik ko na, sige, ako ihatag sa imong gatbang. Balik ko sa akong tubag ha. Pag mo yung gikag kinsa gani, wagi ko kailasangan, kinsa, mga Hudiyo ha, wag ko kailasangan. Pero ang nagtinguha ni Jesus pagpatay, ang mga Hudiyo, kay gilapas niyang Sabado. Kung yung gikag kinsa brad, ngalan sa tao, ako kaila, kinsa ngalan na, kay wala ba ko magpamatuod kung kaila ko nga ng mga Hudiyo ha, wako kaila ng mga ngalan sa Hudiyo Brad. Kinsa magpangutana, ngalan magka. Ang akong pangutana klaro. Klaro man Wa ko nangutana sa pangalan. Kinsa yung pangutana? Paminaw. Wa ko nangutana sa pangalan. Ang akong gipangutana, kinseng
kinsa ba ang nagtinguha kadto bang nagtuo nga si Kristo naglapas o kadtong wala nagtuo? Mao na akong gipangutana. Pili na kadtong nagtuo o wala nagtuo. O diha lang. Diyan na lang, klaro na lang. Kinsa may nagtinguha sa pagpatay kadtong nagtuo o kung wala nagtuo? Na ang nagpatay lagi ni Jesus lagi kadto laging mga Hudiyo nga Mr. Moderator, objection po sa nako ang time ha. Mr. Moderator, objection. Objection, Mr. Moderator. Objection, Brad. Moderator. Next, nasa rules nga kung ang pangutanang categorical, tubagon og categorical, nangutana kong categorical. Okay, sa akong pangutana, ang categorical sa akong pangutana, kadto bang nagtuo o ang wala nagtuo? So, pili siya ni Ana, o asa ni Ana, before siya mo tubag. Okay, wa man ko nangutana sa pangalan. No, wa ko nangutana sa pangalan. Wa ko nangayo, Mr. Moderator. Nakapos man ang time. Wa ko nangayo sa pangalan. Okay. Ang akong gipangayo sa da si kinsang pagtuo. Unsang pagtuo. Diyan na lang. Refresh na lang ako. Okay. Hatagi kay gayon si moderator nga mohan ay niini akong postmon na gitubag ni Carlo katong imong next question nga kinsa mao to kung di ba ka kontento ang imong pagkutan ng categorical atong ibalik og pangutana niya based sa categorical question nimo. Sige, kaya nagpaka-technical man pa sa word na kinsa. Di na lang akong pangutana. O resume ang time ha. Kinsa galingan? Paminaw sa pangutana. Unsa may pagtuo ni adtong nagtinguha sa pagpatay kay Kristo? Sila nagtuo nga gilapas ang Sabat o sila wala nagtuo nga gilapas ang Sabat? Nantubag. Ang pagtuo sa nagpatay ni Jesus, kadtong nagtuo sila nga gilapas niya ang Sabat. Mao pitaw sila. Okay na. Sige. Okay. So, matod pa nimo, kadtong nagtuo nga gilapas ni Kristo ang Sabat, mao tay nagtinguha sa pagpatay kang Kristo. Ikaw ba usab nagtuo nga si Kristo diha gilapas ang Sabat? Sumala sa mabasa nako sa Biblia, gilapas gyud ang Sabat. So nagtuo ka nga si Kristo sabi ang gilapas ang Sabat. Sumala sa mabasa, mutuo ko sa Biblia nga giingon dito nga gilapas ang Sabat. Sumala sa mabasa. So, pero uyon sab ka nga ang katong nagtinguha sa pagpatay kay Kristo, nagtuo sab sila nga si Kristo naglapas sa Sabat. Yes or no? Uyon lagi ko mutuo lagi ko kay mao ni mabasa nga gilapas ang Sabat. Sumala sa 5:18. Sumala sa Biblia. So, muangkon ka nga ang imong pagtuo o ang pagtuo sa nagtinguha pareho. Pareho. Yes or no? Okay, salamat. Oy, time na. Sige, salamat. Okay, time na. Gayon sa Mr. Moderator, Brad. Pag midar sa maong automatic side. Na kay 15 minutes nga pagmigar sa imong side. Karon, sige Brad, go ahead. Okay. So daghang salamat sa akong kaatbang nga nadungog na to ang iyahang pagpamahayag no sumala sa mga gusto niyang pamatud-an. So mga kaigalaan, ang purpose nga nung gi-invite nako no si Brother J. Carlo niini tungod kay sa iyahang post na si Kristo lagi gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay. So maong ako siyang gi-invite kung willing ba siya no nga kini iyang pamatud-an. So at least ako nalipay ko no sa first stand sa akong katbang nga wa gyud ta ka wa koy nadungog nga ad hom no o personal attack o kanang attacking personal ba ad hominem kay kasagaran mo sa akong nadungog sa iya ha madungog ko sa iya basta sa presentation nga nagay apil nga ad hom. So naot lang unta nga kasunod niyang stand no or ako anong hinaot po ko nga mahapsay ra ang amo ang discussion karon kay kini dili kini nga discussion dili ni kanang
pagkuntisanay og nahibawaan kundi paathag or pagsabot sa kung unsa ang tinutuyo gyud no sa usa ka masig sa debate no or ang pagpasabot. So karon ako nang umpisahan. Isip negative side no niini nga debate. Ang akong katungdanan mao lang gyud ang pagsupak no sa gipamahayag sa akong sa affirmative side. So, sa ako palang pangutana, nalipay ko kay honest na ay mga pangutana nako nga honest gyud nga iyang gitubag, no? Sama sa pagtuo. So, dito lang siya nagka-technical sa term nga pangutana kong kinsa, no? So, sa iya ha, ang iyang gusto nga ipasabot ang pangalan. So, pero niangko na siya nga sa pangutana kung unsay pagtuon ining nagingabot kang Kristo, angko na siya nga ang pagtuo di ani nagtuo nga si Kristo mo'y naglapas no sa adlaw igpapahulay. So ang konsep siya nga mausab na iyang pagtuo. Kay kuno abi mao daw ang mabasa sa Biblia. Tinuod man, ang problema lang galing nining akong kaatbang mga kahigalaan nga nagbasa siya sa Biblia, igor po siya nagbasa. Wa niya gisabot kung unsay gipasabot sa iyang gibasa. Sa Biblia, no, ang pagtuon sa Biblia mga kahigalaan, dili lang ka na ingon nga basa ka lang. Kini amot lang kining akong kaatbang nagtuon bagyod ni no unsaon pag tuon ang Biblia. Naay duha ka pamaagi mga kahigalaan no sa pagtuon sa Biblia. Ginatawag kana siya nga exegesis o eisegesis. Kanang eisegesis, kining exegesis kanang pagsusi pagtukib sa kung unsa giyoy buot nga gipasabot sa gipamahayag sa nagsulat, unsay intention sa nagsulat or ang gipasabot sa Biblia maunay ibutang sa atong hunahuna, maunay exegesis. Ang eisegesis mao kana ang pag kung unsay naa sa hunahuna sa nagbasa sa Biblia maunay iyang ibutang sa iyang gibasa, maunay eisegesis. So nakita nako kung unsa nga pamaagi no nadungog gid ako kung unsay pamaagi nga gigamit sa akong kaatbang no niining debatiha. O dito gyud iyag yung gidiinan kay sumala daw matod pa niya mabasa gyud no nga naa kuno sa Juan 5:18 gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay. O matod pa Sabado. So paabot lang po ko nga iyaha nga sawayon siya sa moderator kay ang topic man igpapahulay nga Sabado pero gusto niyang i-insert ang iyahang Domingo. Nagpaabot po ko nga sawayon siya sa moderator pero siguro wa guro na-notice sa moderator ang gipamahayag ni Brad G. Carlo Badinas kay wa man niya sawaya nga nganong giapel man niyang Domingo nga ang tema niya igpapahulay nga Sabado. So, taktika po na ni Brad G. Carlo Badinas, no? Niya na mga pamaagi ha. Kanang argumento ni Brad G. Carlo Badinas, mga kahigalaan, nga matod pa niya gilapas ni Kristo kay sumala, mabasa daw gyud kuno sa Biblia, nga gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay. Actually, ang musaway, ang musanong anak niyang argumento ha, mismo rapod ang ilahang Biblia, ang ilahang libro, o mismo mga lideres nila, maura say musaway, musabdong, niyan ang argumento ha sa akong kaatbang. Nga naman, siho na to ang ilahang libro. No, kining iyahang mga tekstong iyang gigamit ko niya, sa second stand na ko ni kuanon kanang iribat. Di ang pamahayag no sa ilahang libro. Katekismo amot lang. Wa pud ko kahibaw kung kining akong kaatbang nagbasa ba nig katekismo nila
O kung nakabasa magyud siya sa iyang katikismo, o kasabot baka ko di siya. Nagisulti sa iyang katikismo. So siya na nakahitaw ni ana. Kay ngano man, ang iyang pagpabarog na si gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay, baliktad sa gipamatud-an sa iyang libro. Diya ang babasa diya gipalit gyud ni sa Minsa Domini. Catechism for Filipino Catholics, no, sa CBCP ni siya. Ang imprimatur nini ang Helobstadt si Archbishop Leonardo Legaspi. O ang imprimatur si Archbishop Oscar Cruz. Matad pa din sa ilang libro. Maura ni musabong niya. Brad, unsa na nga number, Brad? Number sa Catechism for Filipino Catholics. Naa mo ko nga libro. Asa na nga number? Tanaw na ko kung sa iposan ako ha. May number na kasuwat diri, Brad. Nakalimot ka sa number. Nanay number among Catechism for Filipino Catholics, Brad. Sige na, padayon lang. Asa man nakasulat ang number ni ana? Sa kilid, Brad, sa kilid. Sa kilid. Wala. Diya sa kilid, ang nakasulat kanang murag logo sa CBCP, unya na ay nakasulat po Catechism for Filipino Catholics. Tagdilan kayo siya. Isin lang ako nimo sa Messenger ang kuan nini, ang picture nini, ikaw ray bahala magsusi. Pero kini klaro, no? Ang gipahayag. Ano siya, Manila, July 1, 1997. So, mao ni siya, kung unsay number nini, padayon ako. Sige, Brad. Gisulat sa ilahang katikismo. Hinaot lang unta og masabta ni, no, sa akong katbang. Page 220. Yeah, Brad, Filipino Catholics, page 220. Okay? Matod pa din ang article na ini, Jesus and the Sabbath. Matod pa din all four Gospels. Okay, all four Gospels. So, katong yung gibasa ganing nga Juan 5:18, apel to sa four Gospels book. No? So, atong tukyon, og unsay gisulat aning ilahang katikismo. Maura ni musaway niya ba? Musabdong niya. All four Gospels record that Jesus faithfully observed the Sabbath, attending synagogue services. So, ang gisulti sa ilahang katikismo nga si Kristo faithful. Binisay unta ni nato, no? Kining upat ka maayong balita nga nag-record, no? Sinulat sa mga maayong balita. Kaning Mateo, Mark, Luke, and John. Nag-record nga si Jesus matinod anong nagbantay sa adlaw igpapahulay. Faithful si Kristong nagbantay sa adlaw igpapahulay. Pasbon ako ang akong gipamahayag mga kahigalaan. Ang akong gibasa di ay. All four Gospels record that Jesus faithfully observed the Sabbath. Kining upat di ay ka mga libro sa maayong balita, which is ang Mateo, Mark, Luke, and John. Nag-record na si Kristo matinod anong nagbantay sa adlaw igpapahulay. Kung ato kining i-paraphrase, no, ang gisulti sa niining katikismo. Sa kini nga nag-ingon, ano, og atong sabton gyud nga nag-ingon kini nga si Kristo wa gyud naglapas sa adlaw igpapahulay. Wa gyud ni supak sa adlaw igpapahulay. Ingano? Faithful siya nag-observe. Matinod anon siyang nagbantay. Karon, basin makaingon ni si G. Carlo nga sayop dahil nang giingon ni Juan nga si Kristo gilapas niya ang adlaw igpapahulay na dako di ay problema ni ug maugya po nay baruganan ni G. Carlo. Kay ngano man duha ray pwedeng mahitabo ni ini. Either sayop ini ang gisulti sa ilahang libro nga faithful si Jesus nagbantay sa adlaw igpapahulay,
Or either siya na nasayop nga nagsupak si Kristo sa adlaw ipapahulay. Or pwede sab nga kining nagsulat nining libro ha, wa nakabasa sa Juan 5:18. Kung mao kanay argumento ni brother G. Carlo Badinas. Mao ra nay gawas. So kung ipabarog pagyud ni G. Carlo Badinas ang iyahang argumento nga gisupak ni Kristo ang adlaw igpapahulay, dili na ako maoy iyang kalaban. Iyahan ng libro. Kay iyang libro ning apin man sa mua, nga faithful si Jesus nagbantay sa adlaw igpapahulay. Karon sa pagtuon sa Biblia mga kaigalaan, no, balikaw nako. Dili lang ingon nga kumo mauna nabasa nimo, mauna dayon na ang imong sabton. Sa Biblia naay upat ka pamaagi. No, sa pagtuon sa Biblia nay upat ka pamaagi. No, mao ni sa ginatawag nga exegetical process. Ang way o pamaagi, no, exegesis nga pamaagi sa pagtuon sa Biblia. Actually ang exegesis o ang hermeneutics paano lang sila kanang may similarity lang sila sa pamaagi sa pagtuon sa Biblia. So sa pagtuon in exegesis way, sa pagtuon sa Biblia, una gyud natong tandaan nga before nato i-interpret ang nasulat sa Biblia, ato usa kining obserbahan. Una gyud no nga pamaagi is observation. Ang ikaduha nalimot ko sa ikaduha. Ang ikatulo maoy interpretation ug ang ikaupat application. So ang gigamit sa akong kaatbang, nagbasa siya tinuod sa Juan 5:18, apan wa niya giobserbaran kung unsay gipasabot sa nagsulat. Ako og kining basahon. Ang gisulat sa Juan 5:18. Og mao kini ang hinungdan ngano nga nisamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw igpapahulay, kundi tungod usab kay ang Dios iya mang gitawag nga iyang amahan. Og tungod niini iyang gihimong tupong sa Dios ang iyang kaugalingon. So kung di nimo gamiton ang observation niining teksto, di nimo gamitan og hermeneutics or exegetical nga pamaagi, mapareho gyud imong pagsabot kang G. Carlo nga si Kristo naglapas sa adlaw ipapahulay. Pero ang pangutana, kay kini mangutana man siya sa kuaron kung nasayop ba si Juan sa pagsulat or si Juan ba mao'y nagsulti o si Kinsay nagsulti, pero ani og atong siya base siya context ganiha, pero layo ra kayo iyang explanation. No base sa iyang kaugalingon rutong panghuna-huna. Niini kung ato yung obserbahan ang kini nga teksto, gisulti o gisugid ni Juan ang duha ka motibo. Duha ka motibo o rason sa motibo nganong naghingabot ang mga Hudiyo sa pagpatay kang Kristo. So niini dili intention ni Juan mga kahigalaan nga gisulat niya kining Juan 5:18 para tug-anan ta nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay. Dili na mao'y intention ni Juan base sa gipamahayag sa ako ang kaatbang, kundi ang intention ni Juan nga tug-anan ta sa rason, sa motibo nganong kining mga Hudiyo nagtinguha sa pagpatay kang Kristo. Maunay intention ni Juan nga tug-anan ta kung unsay rason sa motibo sa adlaw sa nagpatay, sa nagtinguha sa pagpatay kang Kristo. Ug ang ilahang rason ug matud pa ni G. Carlo Badinas, kana kuno dili na akusasyon. Dili daw kana akusasyon. Atong pangutanon ang mga Bible scholars kung dili ba kana accusation. Di ay gisulat usa sa mga Bible commentary. Bantog og kilala nga Bible commentary.
si Matthias Henry, no? Si Matthew Henry mga kautoran, usa sa mga bantog ng Bible commentary, dili ni siya Sabadista. Di ay ingon ni Matthias Henry. This ancient commentary based on John chapter 5 verse 18. These ancient enemies of Christ understood him and became more violent, charging him not only with Sabbath breaking. Unsay gisulti? Kini di ay mga kalaban ni Kristo nag-charge kaniya. In other words, nag-akusar kaniya nga siya naglapas sa adlaw igpapahulay. So, kung mayroon siya na dili ni accusation, no, Bible scholar na iyahang gisupak. Bible scholar na. Dili lang kana, diagid letra por letra dibasa. Diya sa Bridgeway commentary. When Jesus leaders accused Jesus of breaking the Sabbath laws. Unsa ko no? Jesus leaders accused Jesus of breaking the Sabbath laws. Si G. Carlo Badinas, nag-ingon siya nga, dili ko ni akusasyon. Pero mismo mga Bible scholars, dili mga Sabadista nga mga Bible scholars, kilala o mga bantog ng mga Bible scholars, nagsulti nga kana usa ka akusasyon sa mga Hudiyo o sa mga lideres. So, kung iya pa kanang ipabarog na kini, kuan kanang dili akusasyon or iya yung ipabarog na gisupak yun ni Kristo ang adlaw igpapahulay. Dili lang ako iyang kalaban. Dili lang ako iyang kalaban. O diha pa ko dahil nakita ang referensya. O diha pa. Usapod sa mga CFD. Ini gi-screenshot ko gid ni. Manong panalipod ko ni si amo kaila ni kay murag friend gini ni Brad G. Carlo Badinas. Usa sa post ni Elmer Lison Baldisanso. Okay, si G. Carlo ani. Usa siya mga post na sa CFD Cebu chapter, matod pa ni Elmer dinhi. Jesus and his apostles keep the Sabbath. Unsa no? Si Jesus ug ang iyang mga apostoles nagbantay sa adlaw igpapahulay. So, in conclusion, kay murag wala na ko'y time, conclusion na lang. Dili ako mao'y kalaban kung ipabarog pagyud ni Brad G. Carlo Badinas, dili ako mao'y kalaban niya, kundili una-una ang iyang mga lideres, ilang libro nga katikismo. Ikaduha, ang mga Bible scholars. Ikatulo, kapwa o pareho niya nga Katoliko mao'y iyang kalaban. So daghan pa kog mga referensya nga i-share, no? Pero wala na time, so ihatag na ko ang higayon sa pagpangutana sa akong kaatbang. Okay, Brad, mga salamat. Pagmigar sa imong pumayag. Kunya Brad, karon mo naman imidya ang maong side nimo, si sa imong gi kamayag. Kaya atong hatagan o higayon. Ang atong igsuon si Brother G. Carlo Badinas sa iyang pong side. Sa iyang pangutana, diyan nimo. Okay, Brad. Ako Sige, andam na ko. Yung oras. Sige, Ang time starts now. 10 minutes ha, 10 minutes. Brad. Okay, 10 minutes. Okay, Brad J, time Okay. mo muna na. Time start now, 10 minutes. Sige, Brad. Ready na ka? Oh, ready na, gahapon ra. 5:18, matod pa sa imong pamahayag, igo lang kang misupak. Ang pangutana, kay igo raman kang misupak, pangutana, gisupak din nimo ang 5:18. Okay, pangutana. Ang diyan tubag. Sa akong pagsulti nga igor akong pagsupak, ang akong gitbot ipasabot nga ang imong pagpabarog, pagpahayag ni anang tekstuha mao akong gisupak kay dili mao wala nga agis insakto nga proseso. Pero kanang Juan 5:18 wala man ko isupak ni ana kay matud pa sa mga scholars kana usa ka accusation sa mga Hudiyo. Og ang inyong libro na nagsulti nga faithful si Jesus nagbantay sa adlaw igpapahulay. Okay, sunod pangutana, kay wa man nimo supaka ang 5:18 sa Juan. Ang pangutana, unsa may gisulti sa Juan 5:18? Di ara. Di ang gisulti sa Juan 5:18.
O mao kini ang hinungdan. Ngano nga misamot pa ang tinguha sa pagpatay, pagtinguha sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya. Dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlawng igpapahulay, kundi tungod usab kay ang Dios iya mang gitawag nga iyang amahan. Oy, napos din na contact. Okay lang. Di pa amahan. Ug tungod nini iyang gihimong tupong sa Dios ang iyang kaugalingon. Ug matod ka sa komentary sa mga Bible scholars kini usa ka accusation. Okay, wa ko mangutana sa komentary. Ang pangutana nako, Lagi tayo. kami na usa kay 5:18 man sa Juan akong pangutana. Wa ko mangutana sa komentary. Ang akong pangutana 5:18 sa Juan. Imo man gibasa gisupak o gituman ni Hesus tubag. Ha? Sa Juan 5:18 imo man ang nabasa. Pangutana gisupak ni Hesus o iya gituman ang Sabat? Okay, matod kay Juan, siya nagbalita kung unsay hinungdan sa paminaw sa tubag. Kaya ikaw, gipasagdan ka sa imong tubag. O, gipasagdan ka. Oh. Cross na mutubag kategorikal. Please, tubaga kategorikal para makita. Oh, sige. Pero sa categorical, na 30 minutes nga. Question ha? Ay, na 30 minutes ng explanation. Okay. Oh, dia. Ang pangutan na kategorikal man. Oh, dia. Oh, sige. Balitan ko na. Kaya sa 5:18 nabasa man na nimo. Karon ang pangutana sa imong gibasa sa 5:18 gituman Hesus ang Sabado o iyang gisupak tubag? Oh, dia. Dia ang gisulti. Ang gisulti ni Juan dili lamang kay gilapas niya ang adlawng igpapahulay. Pero kini nga gisulti ni Juan dili mo ipasabot nga si Kristo nooy naglapas mismo sa adlawng igpapahulay. Ang gipasabot ni Juan, paminaw kinay na 30 minutes ng explanation. Ang gipasabot ni Juan nga ang akusasyon sa mga Hudyo nga nagtinguha sa iya mao kini usa sa mga akusasyon. Okay. Sunod Sumali sa mga komentary. Okay. Sige. Salamat sa pagtangkod nga gilapas ni Hesus. Lagi sunod pa Wa na. ko, Mr. Moderator, objection. Wa ko kaingon nga gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay. Klaro akong gipamahayag ha. Imo lang gito brad, ang imo ang kuan ang imo ang itubag nga nimo. Ang iyang pangutana. Brad. Ako ang gibasa. Kay matag man niya sa Juan 5:18. Pero dili na mo ipasabot nga ni angkon ko kay dili man na maoy gipasabot ni Juan nga si Kristo naglapas sa adlawng igpapahulay. Dili na mo gipasabot ni Juan. Ipasabot ni Juan. O mo lagi. O dia Mr. Brad diba? Sige. Ang wa ko mangutana sa sabot ni Juan. Di wa ko mangutana ha. Ang akong pangutana sumala sa imong gibasa gisupak o gituman? Kana ra gisupak, gituman. Dia black and white question, palasi na siya. Pero dia ang tubag. Ang gi-record ni Juan sa Juan 5:18. Paminaw man kay mong tubag ko. Kaya imong pangutana is black and white palasi. Ang gisulat ni Juan sa Juan 5:18, iyang gisulat nga dili lamang si Kristo naglapas sa adlawng igpapahulay kundi usab kay ang Dios iyang gitawag nga iyang amahan. Buot ipasabot ang gipasabot ni Hoob na ako'y 30 minutes nga pagpathag. Ang gipasabot ni Juan dili wala nagpasabot si Juan niini nga si Kristo naglapas sa adlawng igpapahulay kundi iya rang gisugid ang hinungdan nga nung nagtinguha ang mga Hudyo sa pagpatay kang Kristo. Ug sumala pa sa mga komentary, mga scholars, kini usa ka accusation. So, ug moingon ka nga angkon ko nga si Kristo naglapas sayop imong panghuna-huna, dili na mao'y intensyon sa gisulat ni. Mao may imong nabasa nga gilapas. Sige, sunod pa. Okay, mao diyan ka ba? Mao bitaw na ang nabasa pero dili mao ang intensyon ni Juan. Salamat sa angkon. Kailan na problema sa mabasa? Sige. May mabasa nga dili lang kay gilapas. Kapan na jud gilapas. Sige, sunod pangutana. Wala lagi gilapas. Wala gilapas. Mr. Moderator, matubag ko ha.
Ay nagkomentary ka kana lagi o di lagi klaro lagi kana lagi nga gisulti ni Juan dili na pasabot nga si Kristo naglapas sa adlaw ipapahulay ang gipasabot dia na ako'y 30 minutes yung explanation sala na nimo sigad komentary sala nimo sigad komentary na ako'y 30 minutes yung explanation Mr. Moderator ang gipasabot niya ang gisulat na ni Juan o gisulti ni Juan para tubanan ka kung unsa ang mga Let me stop you there. sige. Sige. Mana ka explanation pa? Sige. Mana pa ka sa imong explanation wala pa? Wala pa, kaya wala pa may 30 minutes. Siya man kung gisigihan. Ekdang. O by the minutes. Sige man. Sige. Wala kung ang intention lagi ni Juan diha sa iyang pagsulat dili para nga tug-anan ta nga si Kristo naglapas sa adlaw igpapahulay kundi para tug-anan ta sa motibo nganong gihingabot gitinguha sa pagpatay ang mga sa mga leader si Kristo gitug-anan ta sa motibo ug matod pa sa mga komentary kana usa ka akusasyon nagtug-an ra si Juan kung unsay pagtuo sa mga naghingabot sa pagpatay kang Kristo mao na akong tubag. Okay, sunod pangutana. Kinsa may niingon nga akusasyon? Ang katong komentary nga ni Mateo Henry o si Juan? Tabag. Pareho sila. Dili kapag ba kinsa may niingon Pareho, wa gyud sopak. Kay kung atong sabton, paminaw. Kay kung atong yung sabton ug kuhaon ang intensyon ni Juan sa iyang pagsulti, wa man nagsulti gyud mismo si Juan nga sa wala man sa intensyon ni Juan nga gisulti na niya nga si Kristo naglapas kundi usa ka akusasyon or kanang motibo niya sa pagsulti kung unsa ang rason nganong nagtinguha ang mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Pangutana ba tubaga kinsa ngalan nga niingon nga akusasyon si Mateo Henry o si Juan? Pareho lagi sila. Isulti si Juan nga akusasyon? Kung atong sabton ang gisulti ni Juan mao na iyang gipasabot. Asa mabasa brad? Mabasa o imura na sa Mao lagi nga nato. Paminaw ang pagbasa sa Biblia mao na akong sulti ganiha nga ang pagbasa sa Biblia dili lang kay basa nga basa ra kinahanglan na og pagsabot observation so obserbahan nato ang gisulat ni Juan mao kana ang iyang gipasabot. Ayaw explicar tabaga ang pangutana mabasa ba akusasyon o imura na okay. Gipasabot sa Biblia dili ako Biblia mo ay nagpasabot. No dili mabasa. Ang gipasabot mabasa na to. Unsa may sabton kundi mabasa mo sabot tabaga. Brad, ang kanang nabasa ang gipasabot ni ana mao nga akusasyon na sa mga Hudiyo. Leader sa mga Hudiyo. Asa na nga sila nga akusasyon sa mga Hudiyo? Sa 5:18 asa mabasa akusasyon sa mga Hudiyo. Unsa may imong gipangita letra por letra, clarification ha, letra por letra. Kung alam mo sa Biblia, unsa man imong Biblia, di na mabasa. Paminaw. Clarification lang, letra por letra imong gipangita. Nga akusasyon? Biblia di ba na letra? No. Letra por letra ba nga akusasyon ang imong gipangita sa Biblia? So mala magas Biblia tong tema, letra jud ang Biblia. Letra na imong Biblia dili. Okay. So kung letra por letra ang imong gipangita, letra por letra imong gipangita, di na nato makita sa Biblia. Pero ang gipasabot niya ng letra, pero ang gipasabot niya ng letrang akusasyon naa sa Biblia. Kay mao na intensyon ni Juan. Way mabasa. Karon sunod pangutana. Last question nimo 10 minutes na. Nagtime mo diha, kadit lang, nagtime mo diha. Nagtime mi brad. Unya, mao pay pag-alarm. Sige, last question na lang. Sige, last question. Sunod pangutana. Sa Juan 5:9, sumala sa atong gibasa dinhi nga gipadala ni Hesus ang higdanan sa bakul. Pangutana katong iyang katong gibuhat ni Hesus nga iyang gipabitbit sa higdanan ang iyang giayo. Paglapas to sa igpapahuling Sabado o pagtuman sa igpapahuling Sabado? Okay, dili to paglapas. Okay. Dili man paglapas ang pagbitbit sa higdaanan sa adlaw Sabado. Pangutana,
kung mabasa nako nga kini usa ka paglapas ang pagdala sa higanan panahon sa ipapahulay. Kung mabasa nako nga gibawal na paglapas na ang pagdana. Kung mabasa na nimo nga si Kristo nagsulti nga ang paglapas sa ang pagbitbit o higdaanan sa adlaw igpapahulay usa ka paglapas, pilde na ko. Pero kung wa kay mabasa ikaw may pilde. Okay, Mr. Moderator. Diba? Sumala sa Biblia. Challenge accepted. Challenge accepted. Kung mabasa niya sa Biblia, kami na, i-accept na ganyan ako yung challenge. Kung mabasa niya sa Biblia nga si Kristo nagsulti ang paglapas sa adlaw ipapahulay. Kung mabasa niya sa Biblia nga si Kristo nagsulti nga ang pagbitbit o higdaanan sa adlaw ipapahulay, usa ka paglapas, pilde ko. Pero kung wa ikaw nabasa siya pilde. Ano ito rin ang Ang topic na to, Mr. Moderator, sumala tinuod sa Biblia, pero ang topic, bahid sa paglapas ni Kristo. Brad, Kami na. sa Biblia agad, o gano'n siya ang inyong tema. Yes, Mr. Moderator. Pero ang kahibaw ko na ang iyang basahin niya na, kami na. Moderator Ah. Sige. Sige. Moderator do da Sige, Mr. Moderator. Sige. ang akong kwandad, ang akong ipaglaro nimo kay ni premise mo siya unya naama siya gibasa nga Biblia imo ning dawaton or dili Amon sa? ang iyang gibasa nga Biblia imo dawaton or dili Wala man siya gibasa ng Biblia. Nada siya gibasa. Wala man, Mr. Moderator. nasa basahon diwan dili ang pagdalag nasa basahon sa Biblia Hmm. o yun imo ning dawaton iyang basahon Mo lagi na ako ko na kung iyang mabasa nga si Kristo mismo mo yung nagsulti, dili ng mga kalaban ni Kristo, kay ba ko ng kalaban ni Kristo. Mr. Moderator, kay ba ko kanang kalaban ni Kristo, mao man siya iyang apinan kay pareho mo silang pagtuo. Kung si Kristo mismo mo yung nagsulti nga bawal or supak sa adlaw ipapahulay ang pagpasan o Okay, ay kuandan. Nakakuan ko sa imong pundo. So, kung yun ba ka nga, basahon ni Brad Carlo Badinas sa Biblia. mao lagi gi-accept na gani nako na iyahang challenge. Nga kung mabasa niya sa Biblia nga si Kristo mismo maoy nagsulti nga gilapas ni ang pagbitbit o gigdaanan sa adlaw ipapahulay usa ka paglapas. Kung mabasa niya nga si Kristo mismo maoy nagsulti ha, dili ka ng mga kalaban ni Kristo. Paminawa ang iyang tubag sa Biblia. Sige. Dili ang kalaban ni Kristo ha. Mr. Moderator, objection. Imo na ni Katbang, Brad. Ang ako pangutana, Brad. Pamina. Hindi. Kinahanglan ako, Mr. Moderator. Last naman question, at least great ang mahuman kay napako-debating nga launa. Mr. Moderator. Okay. Yes. Mao ni akong dawaton ko na iyang challenge. Ha? Kay kini, at least diri maghuman ba? Dawaton ako ang iyang challenge. Kung mabasa niya, mao na yung challenge ha, kung mabasa niya nga si Kristo mismo ang nagsulti nga ang pagbitbit o higdaan sa adlaw igpapahulay usa ka pagsupak, hindi ko. Pero kung ang iyang basahon kanang mga kalaban ni Kristo mo ay nagsulti, hindi siya. Okay, Brad. Ano na yung challenge? Ang challenge, Mr. Badinas, nga challenge mo, basahon man nimo sa Biblia nga si Kristo man nagsupak or ang mabasa nimo dili si Kristo kaaway ra doon ay challenge ihatag nimo sa Biblia. Pilde siya. Go ahead. Yan, maasin ang atong tema sumala sa Biblia dili kay sumala sa giingon ni Kristo. Wala ka Hindi challenge, Brad. ba ang atong tema? Ang atong tema pamatud-an ko nga dito Paulay Sabado gisupak ni Hesus sumala sa Biblia. Wa ta mo magtimag sumala sa gisulti ni Kristo. Wa man kumingon nga sumala sa gisulti ni Kristo na mahayag di ko na paganina. Di-challenge ko nimo, makigdeal ko nimo kung mabasa na sa Biblia. Paminaw sa na minor ba ko nimo? Paminaw sa sumala sa mabasa ba sa Biblia na kining pagdala sa higdaanan supak gidili ba sa panahon sa adlaw papalay ang kunon ba nimo mapildi karon debatiharon? Mao lagi akong challenge lagi. Kanang mabasa sa Biblia nga ang pagdala, ang pagbitbit sa higdaanan sa adlaw igpapahulay supak kana siya. Kung kanang mabasa sa si Kristo mo ay nagsulti niya na kildi ko. Pero kung kanang paminaw. Pero kung ang nagsulti niya na
ang mga kalaban ni Kristo, kildi ka. O mo na challenge na. Dili lahi mo mong challenge, di man na mo, di man. Nana nimo kung musukol ka, pero dili ka wala problema. Pero Unsa man jud unsa man jud nasa tong tema, sumalas Biblia o sumalas gisulting Kristo. ang naa sa ang naa sa imong tema ha, gilapas ni Kristo. O, Dili ba sunod ba? si Kristo mismo mo ay nagsulti nga siya ay naglapas. Sumalas Biblia, sumalas sa gisulting ni Kristo, tubag. Eh, sumala sa Biblia nga si Kristo mo ay mismo nagsulti, ngayon gilapas. Dili nang kanang kalaban ni Kristo kay delikado na. Mapareho mo ana nagtinguha ra ba na sa pagpatay ni Kristo ng mga kalaban ni Kristo niya. Imuha pa gyud nang ikot. Imuha pa gyud nang ikot. Gisulti na mapareho gyud mo. Tanawa ko no sa Biblia ko no mabasa ba diya sumalas sa gisulting ni Hesus. Tanawa ko no sa tema nato. Dapat sumalas. Ang tema lagi ni Kristo. So dapat ikaw may pakita ebidensya nga si Kristo mismo may naglapas, sumala sa Biblia. Oh, lagi pero sumalas sa Biblia. Basa Oh, lagi. May challenge lagi. Kung ang kanay nabasa sa Biblia, si Kristo mo ay nagsulti ni Ana, pildi ko. Pero kung ang kalaban niya ni Kristo, paminaw. Kung ang Kristo mo ay nagsulti, lubat para ba kong headset? Kung ang kalaban ni Kristo mo ay nagsulti ni Ana, tayo mo ko, Brad, kasi Hindi tayo ka. mo ko. Pangutana ba? Kung Mr. Moderator. Brad, palihog lang ko, Brad. Paminaw sa iyang side, Brad, kay ang oras, Brad, gadagan. Wa man niya, di miningon ang oras nato nga naghunong, nagdagam ang oras nato. Kung unsay iyang pangutana, tubaga lang kung Biblia yung topic, liya dagan og laing tema. Poroban bang ri makasa tong oras. Please, tubaga lang iyang pangutana, kung dawaton ba nimo sigon sa Biblia nga iyang gibasa. Daghang salamat. Basaw na ko ta. Kadyot lang, Brad, kadyot lang. Muli hay jud hadlok pit. Dili kadyot lang. Nahanap po kayo mga duma na. Sige. Brad, Ade, wala ko, Brad. okay. Mr. Moderator ha. Mr. Moderator. Paminaw. Kategoryal o niya, kung dili mo tubag sud sa tulo kay kayon, isipon na pildi. O yun ba nga pildi karon? Brad, Mr. Moderator. Mr. Moderator ha. Ito na pildi. Mr. Moderator. Ayaw mo panikas kay mahalata mo na recorded ra ba ni. Mr. Moderator. Rose and debate, wa ko manikas. Rose and debate. Paminaw lagi, paminaw. Wala koy paminaw. Wa. Madungog ba ko dili? Madungog, Brad. Walay pangutana niya nga wala nako gitubag. Ang iyahang last dili kato pangutana kundi challenge. Mao gi-accept nako ang iyahang challenge. Dili bote pasabot nga wala ko mutubag. Ako na gani siyang gi-accept. Kaya ang tema Mr. Moderator klaro ha, di ang tema ha. Pamatud-an niya. Okay, salamat mga kahigalaan o mga kaigsuunan sa pagpaminaw sa maong debate. Wa mahuman ang maong debate tungod kay nakat ang ako ang load sa akong pagtawag sa ilaha. So ang resulta wa mahuman unya ang moderator pagtawag na kon otro wala na sab ning lakaw na. So ang last nga nadungog nato nga ang moderator sa iyahang huna-huna nga wa kuno nako matubag ang maong pangutana ni J. Carlo Badinas. Pero nakita nato nga katong iyahang last no nga pagpangutana challenge exceed na to sa iyahang time. Ako lang tong gitagaang gyog higayon para nga di pod maguol ang ako ang kaatbang sa ako ang basin makahuna-huna siya nga ako asyang gi ang pasagdaan na lang no or basin makahuna-huna sab siya nga naglihay-lihay ko sa iyang mga pangutana. So ang iyang pangutana o iyang challenge nga basahon niya sa Biblia nga ang pagsupak or ang pagbitbit sa higdaan sa adlaw gipapahulay supak. So ang ako ang pag-accept sa iyahang challenge mao nga kung si Kristo kay si Kristo man mo among topic, kung si Kristo mo ay nagsulti, pildi nako. Pero kung siya mo kung ang kalaban ni Kristo mo ay nagsulti, siya mo ay pildi. Kay ngano ang iyang gidiin sumala jud sa Biblia, pero og atong tanawon ang topic ko
pamatud-an nga gisupak ni Kristo ang adlaw igpapahulay sumala sa Biblia. Dili ingon nga pamatud-an niya nga ang pagbitbit sa higdaan sa adlaw igpapahulay supak. So lahi ang ihang deliberation sa iyahang pangutana. Ang tema pamatud-an nga si Kristo nagisupak niya ang adlaw igpapahulay, dili kay ang pagbitbit sa adlaw igpapahulay supak. So mao na nga akong gisang gipangitaan nga pamatud-an niya nga ang kanang gisulti nga pagbitbit sa adlaw igpapahulay supak si Kristo mao'y nagsulti. Kay kahibaw naman ko sa iyang kanang pangutana, no, ug asa na niya basahon. So ang salamat, no, sa inyong paminaw, no, sa maong debate. Ako dili na ko mo komentar gyud og taas, ako lang gi explain ang pasabot. Ang last nako nga explanation sa ako ang tubag sa iyahang challenge tungod kay nakatman. So daghang salamat o gahinaot nga giyahan ta sa atong Ginoo sa pagpadayon sa pagdepensa sa kamatuoran bahin sa mga sayop nga akusasyon. God bless o maayong adlaw natong tanan. Children, won't you heed the final call? The harvest is ripe and the Savior bids us all. He says, seek ye first the kingdom and proclaim to one and all, Christ is coming back, get ready. Choose the narrow way, hold steady. Put away all sin and give the final call.